Tulo ka mga drug surrenders nga kabanay sa usa sa napatay atol sa police operation sa barangay Maghaway, Dakbayan, Talisay, mitahan ngadto sa kapulisan. Kining gitutukan ni Luan Mirondina. Sa yuganihang buntag, mitahan sa Talisay City Police Station ang duha ka magsuon ug ang usa nila kaig-agaw. Mato ni Police Chief Inspector R.D. Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga human sa Joint Buy-Bust Operation sa Talisay City Police ug Regional Intelligence Division niadtong Nobyembre 24, diin napatay sila si Susano Labrador, Vincent Ceballos ug Warlito Texon, daling milarga paingon sa Bohol ang tulo tungod sa kabalaka sa ilang seguridad. Usa sa mga namatay atol sa police operation amahan sa duha ka magsuong drug surrenderer. Pag-abot nila sa Bohol, miswide ni sila surrender dito. Kaso lang, murag ang programa dito sa ilahang lugar nga pagasurindiran, it would take almost 60 weeks ba to? Nga mo-undergo sila ka na community-based treatment. Kunya, sa part sila minyo man sila, napod sila yung mga gipambilin dire, medyo di nila makumpleto. Unya mo to nga adto mga higayon na mga nangita sila paagi nga makabalik dire o nangita po sila pakitabang nga mo para makakonek dire sa mua. So ang ilang kuanan ang mga barangay official nga nagkaibaw sila dire lang sila mo surrender. Aminado ang tulo nga nalambigit usab sila sa pagpamaligya og gidiling drogas. Duwa mi ma'am, nipalit ra mi diha tangke mo sa negosyo mo hadlong sunod dyan mi ba? Mo nang surrender mi. Kaya di namin balik. Surrender. Pahit ngayon. Pamahan, patay ng tiwasan mo na mo. Luoy kayo. Minyo, may anak. Ako, ritaw ako. Sukad girelibuhan ang mga sakop sa Talisay City Police Station niadtong milabay ng Agosto o gihulipan sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion, sila pa lang ang mga bagong nasutang mga drug surrenderers. Sukad Hulyo 2016, mokapina sa 500 ang mga drug surrenders dinhi sa Dakbayan sa Talisay. Apan gibutiag sa Talisay City Police nga ubay-ubay niini ang namalik sa ilang illegal nga kalihukan. Matod sa Deputy Chief sa Talisay City Police, padayon nilang i-monitor ang kalihukan sa mga drug surrenderers. From time to time, mag-random drug test if it turn out nga positive, so dili sila ingana ka seryoso ang pag-surrender, di ba? Onya, same time, ato po ning monitoron kung unsay ilahang pinakamotibo yung kinta ilang pag-surrender, basin ba ko ilang pag-anhe dire, gisurbilan sa nila o gakandak sila casing sa tong istasyon day nga sumangil daghang posibilidad nga atong pagabantayan. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.